Numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:11 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo establisar na og kite flying zone diya sa SRP kon South Road Properties. Katong gitumbok nga naglugo sa 11 anyos nga babay sa barangay Karunasan ni atong Marso 7 ato ning na balita diri sa DYHP giingong misibat paingon sa Manila napalgan na lang nga patay na sud sa Cebu City Jail kagahapon sa hapon. Kalidad sa hangin sa Metro Cebu anaa sa good level. Samtang kagamahanan sa syudad sa Naga mapahamtang og 500 pesos nga multa alang sa mapataka og labay basura. Mga kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news updates. Ano karong Lunes, mga kasama, Abril 27, 2026. Pinaragi paglabay sa mga panahon pagdagan sa mga adlaw. Hinapos na sab, hapit na usab matapos ang buwan sa Abril. Kumusta inyuhang kahaponon karon? Samtang busy na pa ni kay Sikay ang uban, naglungag na karong orasa. Ang uban ay nagunahon na pa hangad-hangad pa unsa kay panud-an karong hapuna. Namilaw sila mga Radio 612, maayong adlaw. Ingon man nagpaminaw sa to ang digital platform DYHP Elements Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app, asa man kamo nahimutang mga kasama. Nagatod kanunay sa mga balitaan DYHP. O karon sa detalye na sa ato mga balita, ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo mo establisar og kite flying zone diya sa SRP kon South Road Properties. Kung may hinumduman, dunay mga balita, dunay mga nadisgrasya, mga untoward incident, gumikan nining pagtabanog. Labi na katong sunod-sunod nga disgrasya diya sa may Cordova. Naglambigi ito nga nabitik sa tabanog. Diri sa Cebu City, ang kagamahanan sa syudad mo establish og kite flying zone diya sa may SRP. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolunos. Hermoso Negros Oriental. Paki-shoutout lang ko ako mama nga si Wilma Casipong, kanunay nga nagpaminaw sa DYHP. Na Crisanto Pandia Toyko, maing hapon kasabang Aida de la Cruz. Sa Toyko family diya sa Lamak Pinabungahan Cebu ug sa akong mga igsuon sa Kalinan, Davao City from Cres Pandia Toyko. At oras alas 5:17 sa kahaponon mga kasama og nahinumdum mo niadto nga Marso 7. Usa ka 11 anyos nga bata nga gika-report una nga na missing. Apan nakauli sa balay og nitug-an nga to siyang ginikanan nga gihilabtan siya, giamong-amungan siya. Sa iyarapod nga kaila, sa ilarapod nga silingan. Ni ikyas ang maong sospek, nilarga sa kauluhan apan nadakpan o gidaog balik diri sa dakbayan sa Sugbo o karong bag-o sa diha nga nabilanggo ni. Karon napalga ni nga namatay sud sa selda. Wala ta may hinduman atong ipakita karon katong usa ka video diin gipasakay niya no ang maong bata nga minor, batang babae diyan sa barangay Kalunasan. Mo ni ato ang video tan-awa nga nag-angkas in town ang bata. Siya mo nag-drive unya matud pa sa maong bata nga gidasya sa hilit nga dapit to sa bukid-bukid nga dapit. Pauli ni siya itagaan og pero 200 pesos naman siguro to. May nang paghilak sa bata nga nitugan nga mao ni namong amungan. Ano atong gipakita nga video sa dihang gikuha unya sa diha pod nga gihatod ang bata aron pauli na sa iyang Pinoy-anan human sa giingon nga pagpanamas-tamas pag-among-among. Apan ang kalambuan karong hapon mga kasama. Pinagi sa report gikan sa Cebu City Jail o gikan sa kapulisan napalgan nga namatay kini nga maong suspetsado. Atong kuaon ang report gikan kay katong itumbok nga ng lugos
Napalgang patay kagahapon. Oh, gato tong gipakita karon ang katuyang hulagway. Batanon pabiyaning maong suspect kay sinta. Mga napa sa 20 kapin ang pangidaron. Ato na ipakita kasamang Nimuel. Mao ni siya ang iyahang photo, ang iyahang picture hulagway sa dihang gipangita ni sa balaod ni adtong ni Ikyas human sa giingong pag-among-among sa maong bata. Turuma in taon tong bata, labi na kay sayang panikay-sikay nga maglabay basura, apan napahimuslan niya good in taon, napahimuslan pa ang maong bata, nining maong suspitsado. So report ni kasamang Arnold Bustamante nga napalgang patay o sa pay update o dugang pang detalye kasamang Arnold. DYHP Tatak RMN Report. Kadtong suspitsado sa pagpanglugo sa 11 anyos nga babae dito sa sitio Kalabihan sa barangay Kalunasan sa Sudes sa Sugbo niadtong Marso 7 ang nakabsan sa kinabuhi human napalga na lang nga walay panimuot sa sulod sa selda sa Cebu City Jail alaw na antak na kagahapon sa hapon. Si Fernando Prajes alias Andot, 37 anyos, habang driver ang ginali pagdala sa Cebu City Medical Center apan gideklara kini sa mga mananambal nga dead on arrival. Ang Cebu City Police Office padayon pa silang investigasyon sa pakigalayon sa kanagkuan sa Bureau of Jail Management and Penology nga nagdumala sa Cebu City Jail. Sa inisyang impormasyon nga napalga na lang nga wa na ipanimuot si Prajes sa iyang silda nga tungod ani gipahibaw dayon sa mga kauban ning person deprived of liberty kun PDL ang kanagkuan sa Cebu City Jail ug dali ning gidala sa tambalanan na panwala na kini matabang pa. Gipabos na sa autopsy ang patayng lawas ni Prajes nga may gi-request sa mga kabanay niini. Una na nga nagduda ang mga kabanay ni Prajes nga ang hinungdan sa iyang kamatayon mao ang pagkulatan ini sa sulod sa bilangguan. Pabuton matud pa nila ang resulta unya sa autopsy, una sila mohatag og pamahayag sa mga sakop sa media. Kasama mo sa Cebu City Police Office sa inyong radyo man Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. At oras sila 5:21 sa kahaponon ang maong suspetsado gipasakar man gitog formal nga kaso sa husgado. Apan mao ni kalambuan ni kuha pa og side or pamahayag ang DYHP News Team ngadto sa pamilya sa maong bata nga 11 anyos nga yamong amungan sa maong suspetsado nga napalgang patay kagahapon adlaw. At oras sa 5:21 maayong hapon Jan Alsula. Tata Joy Ayong, maayong hapon sab. Still watching you now from Imelda Cabalquinto diri sa Barangay Baez, Cebu nga Cebu. Maayong pagpaminaw niyo, daghan kay salamat sa inyo ha pagpaminaw. Ems Puente Negra maayong hapon kas mga ada naminaw diri sa tayong relocation sa Banilad, Cebu City. O pag-greet ko sa Team Leadership Parish Youth Coordinating Council PYCC Talamban, San Isidro Labrador Parish, PGBI Guardians NAGGCI Region 7. Salamat yung pagpaminaw. Ngayong hapon ninyo din ha. At oras sila 5:22, kalidad sa hangin sa Metro Cebu anaa sa good level. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galanea. At oras sa 5:32 sa kahaponan mga kasama, isip usa ka anchor sa istasyon, tingog ang puhunan. Lisod kong mabalda, dili pwedeng muhunong tungod sa nakalaing sakit sa masasipon. Ilabi na kay pabago-bago ang panahon karon. Busa kung dunay sipon o dunay uban nga tubig lang ang gigamit, ang uban sab palabyon lang. Pero ako, sa unang simptomas sa sipon, tambalan na ako dayon og Newzip Z Plus Forte. Naibawaan man gud nako nga kung padayono nato og padugayon pa yun nato, mas mudaghan ang virus sa sipon. Muhinay ang resistensya o pwede tang makatakod pa sa uban. Ako personally nasuwayan na nako ang Newzip Z Plus Forte. Pusa, mag Newzip Z Plus Forte na with zinc versus previous formulation
gipalig-on ang immunity para tabang mas bilis galing sa sipon, symptoms by 2 to 3 days with proper diet and exercise. Para sa paspas nga pag-ayo, himuang pag-inom every 6 hours. Phenylephrine, HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol, and zinc ang generic name ng Newsep Z40+. If symptoms persist, consult your doctor. At oras sila 5:34 sa kahaponon, Julieto Otik Heldor Langgita. Maayong hapon diya kasamang ayda pag-shoutout diri sa Masa Dumanhog. Salamat sa pagbasa. Way sa panyan. Unya Tony Toledo pa shoutout akong anak nga nagtrabaho sa Jollibee Sugod Southern Leyte. Si JC Jake Toledo og sa akong usa ka anak nga si Micaela Toledo from Barangay Hingusuan Tomas Opos Southern Leyte. Mayang pagkaminaw niyo din ha. Unya sa lipat aming ganilya ay namin ako karon sa akong boarding house. Ninya Hervano, salamat sa pagpaminaw. Di asa saksak konsolasyon. Sa si Genevieve Pardelio, mayang hapon ninyo. Og si Ma'am Elmi Monterde Sarangani, kumusta man ka diha ma'am? Why video case session? Mayang hapon diha. Og ni Ma'am Narcisa Amistad. Diha sa Dumlog Talisay og yung mga kaparyentihan diha sa Malabuyok. Don John Macabin, may hapon watching from Macabin, Doha, Qatar. Var Montes, shout out. Monique Sabal, Teddy, Florida. Kusog kayo diri sa Muhon, sa Pangdako. Salamat kayo ninyo. Ato oras sa 5:35 sa kahaponon gikumpirmar ni Energy Undersecretary Sandy Sales nga kompleto na ang diesel nga giangkat sa Pilipinas. Mato ni Sales nga ang pinakawahing shipment niabot na sa Davao City kagari ng buntag. Dugang pa nga kinatibuk ang 178 million nga litro sa diesel niabot sa nasod pinaagi sa upat ka shipment equivalent sa 5 ka adlaw nga buffer stock. At oras sa 5:36 sa kahapon dugang pa mga balita DYHP News Updates o DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdum. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. This newscast is brought to you by Neosep Z Plus Forte with Oras sa DYHP alas 5:47 sa kahaponon. Mga kasama ito, ibahibaw pagbalik diri sa DYHP. Gumikan kay nagkaduol na gyud ang DYHP and IFM Health and Wellness Day. Kauban nato ang Unilab. Ato ang mga habal-habal drivers karon, modern jeepney drivers, mga POJ drivers. Labi na makahigayon mo. May 1, gahini lang yun oras total. Adlaw man ginis mga mamumuo. Kada adlaw man ta na masahero, kada adlaw ta na narbaho. Unya kaning adlaw, usa ka adlaw para sa paghatag sad nato og pagtagad sa ato ang panglawas. Ano na ipahigayon nga Health and Wellness Day ato ang medical mission sa DYHP and IFM at also Labor Day, mga services nga pwede nga i-take blood testing, magkuha sa imong uric and sugar level, di ka kinahanglan nga mag-fasting pa. Bone screening, nerve screening, anemia screening, ano na libreng medical consultation kauban ng mga doktor o doon na po yung mga tambal nga i-provide mga Unilab kits. Doon na po tayo dugang pa nga mga services nga mapahimuslan, doon na tayo mga pa-raffle, mga pa-games, pa-zumba o uban pa nga mga kaayuhan atol sa maong adlaw Health and Wellness Day, DYHP and IFM kauban ang Unilab. Kinintanan nga mga effort sa DYHP o IFM labi na sa pagpasiugdan ining Health and Wellness Day kabahin gapon ni sa serbisyo publiko ug mga pasalamat sa DYHP o IFM nga gitunog ginig holiday para kamo maka higayon gud sa inyong mga oras sa inyong adlaw. Alas 7 sa buntag ang atong pagsugod sa atong activity hantod alauna sa hapon. Apan kamo gipahibaw nga mas maayo nga moabot-abota og sayo dita magpauwahi sa o dita maghuwat sa cut-off or kung unsa oras sa mahuman mabay pag-adto nato kay of course na masatay cut-off aron sa ingon matansya nato mabana nato nga mga lang ni Kuwang. So as napan mo sa venue 7 a.m., 8 a.m., baka ha, mga 11 a.m.,
Kay at least ato sa matansya ang ato ang cut-off. Aron sa ingon, mapaniguro nato nga maserbisyohan gyud. Of course, first come, first serve man. No, sa inyong pag-abot, mahatagan na yun sa mga serbisyo. No, atong balikon ha, blood testing, uric, sugar, kay kung ka magpa-laboratory ka, na may kantidad sad. Apan ka ni libre. Sabi na kaning bone screening, nerve screening, anemia screening, first come, first serve. Ang venue, sa Barangay Hipodromo Gym, Mayo 1, Labor Day, holiday. Sa Hipodromo Gym, kasama. Nakatong mga kaigsunan nato, no, habal-habal drivers o ba nakaparehistro na diri, nga natatagan na natong tickets or stubs. Katong papamakaanihan na mo dayon sa dili pa ang May 1. Kasi na pa dugang pa mga pahalipay puhon sa atong pakita-kita sa maong adlaw. Health and Wellness Day in celebration of Labor Day, DYHP and IFM. Mga pasalamat gahapon ni kabayan, gahapon ni sa atong uplantabang, sa atong mga kaigsuunan, mga kasama, na good in town. So sa atong mga habal-habal drivers, PUJ drivers, modern jeep drivers, nagaantos po no, kita mang tanan, apektado sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Sabi na ganito ni mga habal-habal drivers, sabi na sa kataas sa presyo sa diesel. Ano sang uban niya? Init kayo ang panahon, hatagan na itong panahon. Ang hatagi, higayon rin yung mga kaugalingon. Kabahin po sa mga programa nato natay Zumba. Ako ba ng atong ang Zumba Queen, Ma'am Emma Satchel, mga kalihukan di sa Barangay Hipodromo Gym. Kita-kita ta ha, Mayo 1. Apan kamong mga habal-habal drivers, pwede mo parehistro daan. First 100 participants. Unya, first come, first serve. Ayaw paglangay. Available na mo as early as 7, 8 o'clock, 9 o'clock. Ato na yun sa gym. Sa Barangay Hipodromo, May 1. Unya, parehistro mo daan. Katong first 100, open patadri sa DYHP, mga kasama. Aron inyo pong kuhaon na inyong mga stubs or tickets. Aron inyo mapresentar o mag-appeal sa itong mga padua-dua. Diri gihapon sa DYHP and IFM Health and Wellness Day, kauban nato ang Unilab. Gangski hi kasamang Aida, shout out kauban nako diri si Riza San Jose og Myrna Mercedes og Medina og Lorna from Riyadh, Saudi Arabia. Sir Alan Pacania, mayo maggamina dihan kay salamat inyong tanan. Unya Arubat Yabat Lezor. Akong mama pa shout out, Mama Romana Tabura, sa akong papa Roberto Tabora, nga naminaw ni mo ma'am kasamang Aida watching from Sudlon Uno sa Cebu City. Kaya sa i-greet ang mayang pagpaminaw. Ato ang mga sukit pagpaminaw sa Barangay Sudlon 2 sa Dakbayan sa Sugbo. Dan Ryan Campos and family, Campos family diha sa Barangay Sudlon 2. Kumusta man mo labi na ato mga nag-uuma diha sa Sudlon 2. Kaya kanunay, kugihan kaayo. Sa ilang pagpananom. Yan, paminaw kanunay sa DYHP, mga kasama. At oras sa 5:53 na sa kahaponon, ginuso sa usa ka senador nga did-an nga makabaton og social media account ang kabataang nagpangidaro og 16 anyos paubos sa Senate Bill 2066 o ang Social Media Safety for Children Act nga ginuso ni Senador Sherwin Gatchalian. Tumong niini nga hingpit nga ibawal idili nga maka-access, mag-register o makabaton og social media account sa social media platform ang mga kabatan-unan. So by ini ang social media providers obligahon nga mapatuman og hugot nga age verification mechanism alang sa mga maghimo og accounts o sa ka-social media platform. At oras sa 5:54 sa kahaponon. Samtang ipahigay na usab og laing hugna sa meeting ang ASEAN senior officials on energy consume alang sa ad hoc preparatory meeting o consultative session with dialogue partners alang sa special ASEAN ministers on energy meeting kon AMEM. Tumong sa maong panagtigom nga hisgutan ang mga development sa krisis sa lana tungod sa kagubot sa Middle East.
Unya may pangaminaw sab nila ni Jess Borja o iyahang mga ginikanan. Adya sa Barangay Agsungot, paki-greet ka sa mga idol listening sa Mawag Pilar Camotes. Paki-shout out sila si Paulino Paling Borja, Prensi Borja og sa mga kugihan og simple kaayo. Ang mga tigpaminaw sa DYHP diya sa Mawag Pilar Camotes. DYHP, una sa lahat. Weather update. Ato pagisayran ang lakaw sa panahon sa mosunod pang oras gikan karon kag ganina buntag nakasnati tao mga pag-uwan-uwan ug tutaligsik sa lain-lain nga parte sa Metro Cebu area o sa mga kahato nga mga pag-uwan. Padung na bakaha ang rainy season bisan naglagiting gihapon ang kainit. Weather specialist man ni John nagbay sa Pag-asa mag-transfer man ni John. Maayong hapon. Yes, Maida, may hapon sa dog si mga sukintig paminaw mo kanya itong latest with update para karong hapon na. Ang easterly, so kining init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang mga pinagpasalabid din sa Tibok Visayas at na ang Tibok Nasod. Dugaw sa easterly, so wala tayo nakita nga cloud cluster nga posible may mong LPA ay sa sulod o gawa sa itong Philippine Area of Responsibility. Ug para sa itong forecast weather condition para din sa Metro Cebu, lakit na sa Tibok Visayas, kasunod 24 oras, makas natin gapon ta diri o panagsang panganurong nga sa daguman nga kalangitan. Nga may mga chance sa gapon sa mga isolated mga rain showers o thunderstorms gumikan aning easterlies, labi na sa hapon o gabi. O para sa kemtang sa hangin o katagatan, din sa Subo, makas natin gapon daw hinay nga ito na sa kasarangan ng hangin nga nagagikan sa silangan nga ito sa amihan ng silangan, di ng balod sa tuwang karagatan. Nagpabiling hinay nga ito na sa kasarangan ang mga pabalod. Din sa Subo, ang atong dagat mo taob unyang alas 8:30 sa gabi, muna sa alas 3 Gs sa kadawang temperatura sa Subo, mag-range gikan sa 26 to 32 degrees Celsius. Atong maximum heat index ganihan nakarecord tag 37 degrees Celsius. Ato ang sunset karong alas 5:26 hapon, atong sunrise ugma alas 5:28 sa buntag. Ug mao lang kanatong latest weather update. Ikan diri sa Butang sa Pag-asa, kinsi manager nagbayang maayong hapon. Mayang hapon ka, salamat Sir Manny John. Weather specialist Manny John nagbay sa Pag-asa Mactan. Mga kasama sa DYHP Sumbunganan, update ni atong panawagan ni atong nalakabay nga Biyernes mga kasama. Nanawagan to og tabang si Emeline Onde nga taga Purok Anapog sa Pinabungahan Cebu. Katuyuan ni adto nga madugang-dugangan ang ilahang tigom para sa paliton nga stainless alang sa paa sa iyahang kapikas nga nabali gumikan sa vehicular accident. Usa ka construction worker nga trabaho sa Talisay City paingon na nimo pauli sa diha na hitabo ang disgrasya. Bali ang portion sa iyang lawas kinahanglan nga mas stainless mo nang nidangop diri sa DYHP para makabaton og tabang. Sa inyong pag-respond, sa inyong pagsanong mga kasama, kami kanunay diri sa DYHP papasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsuporta, paghatag sa inyong kasing-kasing nga tabang. Pinagil sa pagpaminaw ninyo sa DYHP yung inyong pagsalig diri sa atong sibiyaanan sa mga higayon nga manawagan taon air si Emeline Onde. Napasalamaton kaayo sa tabang ayang naangkon nga aton na turnover ni adtong Biyernes sa gabi. Atong paminawon, papasalamat ni Ma'am Emeline Onde kaninyong tanan mga kasama sa inyong makarunayon nga pagsuporta og sa aton na generate nga tabang ni adtong higayuna. O kinasingkasing din akong pasalamat o salamat di ay sa may tabang namo no. O kinasingkasing din akong pasalamat o ang Ginoo na may magbalos kaninyong tanan. Naging kayong salamat. Ilabi na sa tanang staff diri sa DYHP. Naging salamat ninyo ma'am. Lakip sa atong gihatag usab ni Emeline Onde nato siya ubay-ubay nga mga anak no atong ginagmaysad nga mga canned goods aron pa niya pinamungahan yawat lang sa pagpauli atong higayuna labi na pagka Sabado ni atos buntag at least naapoy tay masudan sang galing masubak-subak alang sa panudan in taon siyang pamilya samtang wala pa makabalik sa pag-duty ang iyang bana nga
injured pa gumikan sa mga vehicular accident. Kaninyong tanan mga kasama, tekan kayong salamat. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon, DYHP lagi haron. Kayong Diyos o ang natawan, mao'y akong nilalagaran. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na po na permi. Ato oras untop ng alas 6 sa kagabihion. Good afternoon, Leo Labadan. Or may gabi na. Henry Kayudong. Mayong gabi ka sa mga Aida. Marjong Vlog. Hi pod. Ruth Tan Dugeles. Kas mga Aida, pakigreet lang ko. Ruth Tan Dugeles sa Barangay Paridel, Baybay City, Leyte. Thank you sa DYHP. Elvira Blanco. Hi po. Hi pod. Si Barb Montes, shout out Kayla Monique Sabal, Teddy Florida, kusog kaay diri sa DYHP sa Buhon sa Pangdako. Salamat ninyong tanan. Sa Danau City, watching and listening. Si Grace Armodia Aison. Niya si Axel U. Gomez, shout out from Malitbog, Southern Leyte. Ato oras alas 6:01 na, karon panahon na importante kaayo ang proteksyon sa mga sakit nga dala sa lamok, nga Aedes aegypti sama sa dengue, mao nga ani ana. EXL all-in-one skincare oil aron ubanan og tabangan ta batok sa makamatay nga dengue. Ang EXL all-in-one skincare oil di lang kini basta skincare massage oil. Ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga may natural and anticriptant property. Tabang nga proteksyon alang sa paak sa lamok sa natural nga ingredients niini makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. EXL all-in-one skincare oil kauban nimo kauban nato kontra dengue sa atong pagpanghaplas na ini mga kasama. Daghan kay mga benepisyo sa atong panglawas gawa sa duna kini calming effect. Maghatag po natong proteksyon kontra sa dengue. EXL all-in-one skincare oil. Samtang sa atong pagpangape, labi na kung mahiligon ka sa kape, di ka mahimutang kung di makakape sa usa ka adlaw, di na ta maglangay pa o di na ta magduha-duha pa. Kung kape ang hisgutan, EXL Coffee Mix 17-in-1. Sa pangalan pa lang daan mga kasama, EXL unya Coffee Mix niya 17-in-1 pag yun. Recommended kayo ang sa mga healthy coffee lover ang mga ingredients ni ini. Maghatag na itong immune function, energy level, maong dili ta magluya. Native purple corn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, kanala bayaba sa grow sip nga naa ni ini. Maghatag na tuog kaayuhan sa atong panglawas. Basta pang kape na gali mga kasama atong pilion. So why good ninyo aron makaingon mo sakto gid ito. Ang giingon, EXL Coffee Mix 17-in-1 ang palit na sa botika duol kaninyo Evercare Pharmacy, Alpha Pharmacy, Liloan Pharmacy, mga botika duol kaninyo ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. I-add to cart na i-type EXL Coffee Mix 17-in-1 o i-add to cart na. Order na. Henry Kayudong, maing hapon. O niya si Lailani Tuazon. Hello, Ma'am Aida. Hello, Sam. O niya Fe Marie, kasi mga Aida watching from Maasin, Southern Leyte. Daghang kay salamat ninyong tanan. Ato oras na pupos na atong partner sa Master Control kasama Nestor Homicilio, DYHP Digital kasama Nemo James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site kasama ang Chief Tech Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw mga aso ni Kuya Guliat. Mosunod na DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.